Para sa ako, ang COVID-19 dako kahit official sa among kinabuhi tungod kay naana mo ang una nga kabalaka, dili ni ma dili mahimutang o mag-uol tungod kay mag-uol ni nga naay maapektuhan sa mo ang dapit. Labi na sa among panginabuhian tungod kay dili na may maka-isit og trabaho tungod kay sa balay naaraman mi sa balay muna nga dako gyud epekto, dako gyud epekto ang mao nga COVID. Ako ang inanglan gyud na siya kay ang karon mangong panahon na dapat ang gusto na ako gyud nga kung may mga tanan nga mag-uuma mag ano gyud organic na gyud ang pamagi para malayo ta sa mao nga pandemya. Ang gusto na ko nga makita ang kabaguhan nga wala na gyud untay magamit og chemicals nga ang tanan mag-organic na gyud para malayo ta or dili ta maduol sa mga sakit. Kung kay nga akong ginakaon is health food man. Muna nga, kung mahimo, dili na lang gyud ta mag-chemicals. Organic na gyud ang ato ang gamitan.